John Mart! Pre, Joy mo, pre! Yo, pre. Naabot ka na rin mo. Ngayon, sige mag-video. Ano yung talingkot? Mayo din kay way tao. Sige. Nindot sa dinhi kay presko ang hangin. Okay. Naunsa ka, uy. Kacha. Nitutok mo. Naku na nag-cut o plants. Namutulog plants. Cut. Pero nga ninyo cut dong. Dinhi kay presko ang hangin. Okay. Naunsa ka, uy. Nitutok mo ka na ako. Mani. Naiho ka ang akong naw. Oo, aman. Unya. Ganon nitutok mo ka na ako. Wapag magkaayo ka. Ranz. Ay, bawa pa ka. Ato time nga, wa pa ta magkabangga sa mall. Nakakita naman ko nimo, ha? Isod. Ha? Lagi. Oto. Isod din ta ka sa suod. O, nawa kong kalit. Moto pag biso na ko, nabanggaan di ka. Anong? Imo man sa kong kisundan? Ambot na to eh. Nireact mo na nga akong heart pagkakita mo. Ranz. Huwag sobrang akong kalipay nga. Nagkita ta pag-usap o nagkasuot ta. Okay? Bala na masuko ka na ako. Ang kuno na ko din is mong katubangan nga. Love ka. I love you, Kate. Ranz. Bahala na, di ka matagad na ko. Ang importante nga nahibaw ka nga may gusto din. Love sad ka na ako, Ranz. Tinuon. Ranz. Abi ni mo, gaan kayo ang akong puot ni mo. O ganahan kayo ko ni mo. Salamat. Naparihas itag gibaki. Basta ha, ayaw ko pasakiti ha. Ayaw ko pinuangi. Promise na ako ni mo, Kate. Na ikaw na yun. Huwag wa na lain nga akong mahal. I love you. I love you too. Way kabutangan sa akong kalipay nga ang babae nga akong gipangandoy nahimot na akong uyab. Karon, nagpapilin pang likon ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagating akong kampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ranz nga taga Dawis, Bayawan, City Negros, Sorrento. Uban sa awit nga yang gipangayo, awit nga nagalahan, dito ka lang. Ang maong kaagi gibahatan dudua sa radyo ni Ricky Pers Sungaylaw Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulamanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.